Wala makatandog sa katawhan ang pandemya sa pagsaulog sa Pasko. Gani duna na mga Christmas decorations ug pagimik ang mga establishmento sa Davao City. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa nagkaduol nga Kapaskuhan, gilusad sa usa ka mall sa Dakbayan sa Davao ang ilang 100 Days of Christmas kung asa ipresenta nila ang nagkadayang aktibidad. Sanglit dunay pandemya, ipaagi gihapon nila kini sa new normal sama sa digital way o online. Gisugdan na usab nila ang pag-decorate aron nga mabati gihapon sa katawhan ang Kapaskuhan taliwala sa hagit sa COVID-19. Last September 16, we have already launched our 100 Days to Christmas, albeit digitally. This is a reminder that despite the challenges that we are actually facing right now, there will always be hope as we usher in the coming of the holiday season. Puno na usab sa mga baligya nga Christmas lights, Christmas tree ug uban pa. Kinialang sa mga customer nga naingganyo na usab nga mag-decorate og sayo silang panimalay. Samtang sa Pikas Bahin, kasamtangan usab nga ginapahigayon karon sa Maong Mall ang ilang food fest aron matagbaw ang mga Davaoenyo sa ilang mga gikahiligang pagkaon. To display their products, for people to come over and avail of the different offerings from our tenants. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.